Isang paminaw ng halad sa mensahe sa awit na i-render nilang Charis.
buntag sa tanan. Maghalad ko og kanta sa tong buhi nga Dios. Ang title ani is Be With You. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. Savior of my soul, I confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give all to be with you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who can stand between my Lord and me? Lord, I live
I give all to be with you. Take me higher, throw me deeper. I give all to be with you. Amen. Magampo sa ta, ito ni itugyan sa Ginoo atong panibahon. Salamat amahang langit nun sa gitugot nimo nga higayon nga makasimba na usab kami. Liwala sa ulan. Apan imo kami gidala nga safety diri sa tigumanan. O inaot nga ikaw magapanalangin ka namo karon. Ang imo pulong nga among pagapaminawon dili mo labay nga kawang. Kung dili Ginoo mo tuhop gyud sa makasing-kasing ug ma-apply sa among pagkinabuhi Ginoo. Na tugyan namo kanimo Dios ang tanan, ang Holy Spirit magauban ka namo, magahatag ka namo sa labutan, magahatag ka namo kusog o Dios. O ikaw magahimo nini nga panalangin. Ang imong ngalan mapasidunggan Ginoo may maya. Magi-pray ang wala usab makaridiri. Ikaw magadasi kanila, magatabang kanila nga sa sunod nga panahon, ikaw maghahatag kanila grasya nga makaari na gyud. Ang ginatugyan kanimong tanan o Dios sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Padayon ta sa atong pagtuon sa 1 Corinthians. Nanata sa 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. First Corinthians chapter 3. Itong basahon ng tibok chapter sa 1 Corinthians chapter 3. Ang whole chapter. Okay, ready? Read.
Once again, mag-ampo ta. Salamat Ginoo sa nabasa nga imong pulong. We pray ka maghatag wisdom as we meditate. Tonta Ginoo, magatabang ka namo sa pag-aplikar sa mga pulong nga among matunan karon. Kini mo giampo ginatugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Namatay o kalit ang laptop nina. Oo na, lobat. Pero salamat sa Ginoo, kaya nabalik na. Sa chapter 3, padayon gyapon ang idea nga gi-mention ni Apostle Paul sa chapter 2 nga ang Ginoo mao gyud mahimaya sa church. No nga ang purpose sa church, dili magbahin-bahin, dili mag-compare sa usag-usa, dili maghinambugay, kundi kinahanglan nga ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mao gyud ang mahimaya. Walay laing matuboy, kundi ang atong Ginoong Hesukristo ra. O katong mga tao nga hilig kayo og away, hilig kayo og bahin-bahin, gitawag to sa Bible mga karnal daw. And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Mga bata pa diha sa Ginoo.
Madunggan ra ba saba ang ulan no? Madunggan ra. Mga bata pa diha sa Ginoo. Mao ni ang characteristics sa mga Kristohanon sa Korinto. Sa diyang si Apostle Paul ni sulat kanila og libro kaning gitawag kaning atong gitun-an karon 1 Corinthians. Ang carnal naluwas na pero wala pa katubo. Ano man kinabuhi diya sa iyang unod. From the word carnal means flesh o napa sa iyang unod. Mga bata pa. Ngayon diya bata pa diha sa Ginoo. Mao nang kinahanglan niyang pakanon sa gatas. I have fed you with milk and not with meat. Gatas. Di ba ang bata pa? Dili pwede pakanon og karne. Kay mabuturan, magkalibanga, di mahilisan. Mao na ingon si Apostle Paul nga ang akong bitang wali ninyo kay puro gatas ra. Kay og karne magkalibanga mo. Di mo mahilisan. Mga laglom na unta nga mga butang, mga butang na unta nga pagpalig-on sa inyohang pagtuo pero diha pa ta sa basic kung saan pag-start sa kinabuhing Kristohanon. Nganong nakaingon si Apostle Paul nga karnal sila tungod kay naa kunoy pagbahin-bahin na ay kasina, na ay panag-away, pagbahin-bahin. So kanina yung mga butanga kung naani sa ato ang taliwala, naani sa church, nagpaila lang na ang mga bata patadya sa Ginoo. Wala pa ta katubo sa atong kinabuhing espirituhanon. Di man kalikayan nga masina ta, pero ato lang pugngan. Ato lang i-control ang atong kaugalingon. Ay ang panag-away. O di man kalikayan nga masuko ta, pero ato lang i-control. Pailob lang. Amen? Kaya kung negro na ka spiritually, naa na kay pailob. Di na ka makakitag-away. Kung ang imong chinilas, gihulman, wala ka uli, pailob lang. Kung imong daghan kang mga skin disease, pailob lang. Katulbi kayo na, no? Kahagigukuhan na. Bitaw, ang atong punto, pailob lang bitaw, pailob, kay aron walay away din. Walay pagbahin-bahin nga, nindot yun siya, no? Dilita na, dilita, no? Kung dugay na tang na Kristohanon, kini mga butanga, wala na dapat sa tuwa, no? Wala, dili na issue sa tuwa. Kung dili ato lang giisip nga, we are one in Christ Jesus. Sana tadiya sa Ginoo. Kay sila mong God, mga bata paghihapon. Ang ilang una-una, lahi pod mo. Ay mga yung una ng Kristohanon nga dita ka-expect nga yung una na dahil lang kinaiya. Kato, kita, yung una na ba itong kinaiya? Atong paglantaw sa uban ng mga Kristohanon, lahi ba sila? Yung bata nga, kana inyo ha, lahi mo relihiyon God. No, yun na itong ubang mga baptist ba? O ubang mga Kristohanon. Kung mabalhin o simbahan, adila na kang simbahan ino natulan, ibalhin lang kag relihiyon. Kauban na tadi sa Ginoo. Siguro na yung mga personal reasons basta kay
ang imong pagtratar nga usa ra ta diha sa Ginoo, no? Mga personal reasons nga hinahanglan ka balhin. Kay importante na ra gihapon ka diha sa Ginoo. Kini sila mong god. Ingon sila nga kang Paul mi o kang Apollos mi, mga karnal kayo. Gusto nila tungaon ang body ni Christ. Verse 5, who then is Paul, who is Apollos, but ministers by whom ye believe, even as the Lord gave to every man. Kini yung mga ministers, iya ra gihapon ni sa Ginoo. Ministers nga iya sa Ginoo nga atong gituohan. Muna ipasabot ani nga verse. Mga pastors, mga alagad nga iya sa Ginoo. Parihara iya sa Ginoo. Walay sinahay ni. Walay sinahay sa ubang churches. Sa ubang sect gihapon nga nagtuo sa Bible nga luwas. Walay sinahay ta. Kung naay overlapping sa ministry, salamat sa Ginoo kung tinud-on yun nila og atiman. Example dito sa muka sa una, natay gitudluan, pero atong nadunggan nga na gitudluan na pud sa pigara nga nalipay ta. No, tungod kay na sila nitabang sa buluhaton sa Ginoo. Wag kita na goola, wag kita. Naay uban bitaw mangitag away. Nga nung ilugan maminimo. Kami may nakauna ni. Away. O, gin mo yung patasan, ha? Grabe. Salamat kita. Kaya na yung mga alagad gagahapon sa Ginoo. Maurang Ginoo ha itong gialagaran. Dili lahi lang Ginoo. Maura po nga itong Ginoo. We are the same. Ingon pa ni Apostle Paul sa verse 6. Ang ako mo yung nagtanong, si Apollos ga bisbis, pero ang Ginoo mauray nagpatubo. So, kini di ang church, kita rin mga Kristohanon, mura tag farm, nasa farm ba nga. Kinang mga magwali, nga nagwali nato, mo na gatanom. Ayun, kung kinsay nitiwas og wali, hangtod na kita nitubo, mo na ga bisbis. Mga instrumento lamang na sa Ginoo, mga magwawali. Instrumento. Parehas ako nakadungog ko sa maayong balita dito sa Pagadian. Kadungog ko. First ko nakadungog. Dayon dito jud ko nakasabot sa Valencia, akong gidawat si Jesus Christ ingon nga ako maluluwas. Lahi nang nagtanom, no? Dayon ni-grow ko spiritually dito na sa outreach sa Lapasan Baptist Church. Primero, sa fundamental. Sunod sa Lapasan Baptist Church, semi-fundamental. Semi-Bible Baptist. Then na-follow up ko sa ilang pastor pa akong Bible Baptist. 3 years. Ang akong 3 years nga pagpuyo sa Tanggo, mura kong 3 years po na sa seminary kay kada gabi man may klasihan ni pastor pa akong sa Bible Doctrine. Orang na itubo na po ko. Then, patudloon po og bata. Sugod ko og tudlo sa mga bata kay second year high school, grade 8. Gamay pa kong naibawaan sa mga Bible stories, pero na-challenge ko sa pagbasag Bible around daghan kong may bawaan. Pero sa grasya sa Ginoo, ang Ginoo gyud nagpatubo, lain-lain ang tanom, pero ang Ginoo gyud nagpatubog, ang tanan makadawat sa ganti. Ayon sa college sa Berea na mas nitubo pa gyud sa spiritual nga bahin. Ay nagamit sa buluhaton sa Ginoo. Usahay di kalikayan nga naitawag mo hiubos no ano didto man ka.
Pareha nagkita mi dito sa pastor dito sa lapasan ba. Saya nga ay nganong diha mo. Diha sa ba unta mo magpastor mo kay diri mo i-train. Ano magbuot mga diri mo gidala si Ginoo. Pareha ra man gyapon no. Siguro say matintal no kay gusto og glory. Pero wala gyud pastor dapat maghinambog so verse 7 no, but God that giveth the increase aron walay bisan isa nato ang manghinambog. Kay bisag usahaw nato himo ana kung walay Ginoo nga mutabang dili gyud mutubo ang usa ka Kristohanon. Salamat nga na Ginoo ang mutabang ug kanang Ginoo usara mao ra na atong gialagaran. Sayop ginamo ingon ta nga tungod ni pastor kung na himong hamtong sayop na tungod sa Ginoo. Wala tay exalt nga tao. Siya ra gyud ang naka-disciple nako. Ayaw ituboy ang Ginoo, dili ang tao. Mo nay punto ni Apostle Paul diri. Ingon siya ang nagtanom ang nagbisbis usara. Silang duha pariharang alagad sa Ginoo nakadawat og ganti gikan sa Ginoo. Lain-lain nga trabaho pero parihara hatagan og ganti nguna na ng concept sa church. Dili ta pwede parihag trabaho. Naay division of labor, naay specialization kung diha ka maayo kay mao nay gasa sa Ginoo nimo. Pero parihara ta, usara ta og ganti nga madawat. Kaya mga kauban nga worker nagtrabaho man diya sa uma sa Dios. Sa uma sa Dios. Kinsa tagiya sa uma ang Dios. Kita mo ingon nga ako ning buluhaton. O amo ning buluhaton, amo ning ministry. Kung dili mingon kita nga atong ministry. Atong BCA. Mao na kita no. Atong likayan nga ang amo bitaw kuan dia kinder dili ang ato bitaw kinder na kita ato kita tanan kay mga kauban ra man ta nga worker. Ingon ko pastorisma ang ato bitaw kinder dia. Kulag kwarta pautang ako be. Ako kayo paningil ang buhi sa nakulangan ko 500. Pahulam din siya. Ato god no. Apil good siya. Ang pulang makabayad dato. Verse 10. According to the grace of God which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation. So kini nagisgot na po si Apostle Paul og foundation. Ang uma ang kita mga Kristiyanon sama sa nasa uma sa Ginoo ang magbubuhat mga farmer sa Ginoo. And karon building na pod. Kinsa may siguro yung mga konder no, panday. Mga engineers. Kay gisulti ni Apostle Paul kay sa ilaha magong simbahan ay mga mag-uuma. Di makasabot ang ubang engineer, agi kuan na pod niya. Gibalhin ang illustration. Sama ta sa building. Nga kinahanglan lain-lain ta og kuan no. Lain magtrabaho dito sa foundation. Lain ang trabaho sa atop. Pero usara nga building atong gitrabaho. Siguro lahi katiwas pareha na atong building ba. Lain ang trabaho sa foundation katong parente nilang Arlet. Paghaligi lahi na pod katong lolo ni Dimple.
Mag-atop, lahi na pod. Atong taga-tubod. Atop og siling. Tulo ka klase nga mga ani trabahante. No, kay katong kabalo mo atop, di man to kahibalo kaayo sa uban nga bahin. Lahang naibawaan, atop ra man gyud. Lahang ganahan, atop ra. Kaya katong katrabahoan ning gumasa, di ganahan mo atop kay masamad pa lang noon sila ng sin. Ang ilaha kanarag yung siminto. Lain-lain. So yung nana ang concept sa buluhaton pod. Lain. Na evangelist. Ang iyang trabaho, tig-evangelize ra. Pareha ni Billy Graham. Evangelize. Ayan ang mga nangaluwas, gi-follow up sa mga churches. Pag daghan ng mga luwas. Daghan mga pastors nga nangaluwas pod sa mga evangelist. Na na-follow up sa uban nga church. So, mao ni ang atong kahimtang nga pero na ay gisulti sa Apostle Paul diri nga ang ato diyang patukuranan kanang patukuranan foundation kung sa balay pa na kanang bato nga tukuran butangan sa haligi sa ilaha kay bato naman ilahang building ang foundation nga bato dako gyud kay nga bato nga lisod kay arsahon. Pwedeng dako ang bato. Dito ipatong nila ang mga gagmay nga bato hangtod nga mo habog na ang building. Ang uban tapulan kayo, wala na nay nga kay kapoy kayo. Gamay lay linog mahugno man to. Uwi kayo ang building. Uwi kayo ang foundation. Wala man toy bato nga critical kayo nga gitungtungan sa tanang bato. Kana di ang foundation nga bato mao din na si Jesus Christ. Diha di ta natukod ni Jesus Christ. So lain-lain matangalan siguro sa mga churches, pero ang atong foundation si Jesus Christ. Ang atong founder si Jesus Christ. Mutana mo kinsay founder niyo dia ayaw gyud ina si Danilo. Ina si Jesus Christ man ang founder. Hindi ba? Kung sa magasugod ba? 2016. Diri sa Libertad. Pero sawa pa sa Libertad. Nanamidaan. 2017. Bakit sa founder ninyo? Si Jesus Christ lagi. Sumuka ni mo. Si pangutana na mo, ana. Kinsa founder. Gitubag na ako. Ang Ginoo may founder. Kinsa magikuan ba? Sabotin mo, missionary. Murag mo na. Wa man ko kaila to, Amerikano man to. Pero dito founder na mo. Si Jesus mao yamong founder. Nga na ta kalig-on. Si Jesus ma tong founder. Yun sa man to. Pagkadungog ni Jesus, kanang iyahang pulong kanang Bible. Diha ta naminaw niya. Wala ta naminaw ni bisan kinsa nga mga magtutudlo nga nagtudlo sa iyahang opinion. Mabitaw na naagi tay Bible kaya ron i-verify gyud nato nga ang wali diri naagi sa Bible. Dili kay opinion lang sa tao kay kung opinion lang sa tao weak kayo ang atong foundation ana. Dili si Jesus, weak kayo atong foundation. Kung si Jesus ang atong foundation, mo ni sama kuno tana nagtukod sa ang atong balay kuno ligon pag foundation. Dahil insakto nga klase nga pagkatukod, ang atong material nga gigamit, silver, dayon precious stones, ano na atong gigamit, bulawan. Kung kana nga materials, ang atong gigamit sa pagtukod sa building, ang atong building, 30 yung liguna. Sampa o 2,000 ka tuig, digil maguba atong building. Bulawan, precious stones, di man na maunsa o pila ka tuig. Pero gipanag-ing na sa ato ang kinabuhi nga pag-build sa atong kinabuhi, pag-build sa church, dapat ang materials nga gamiton insakto gyud nga materials. Ang insakto nga foundation, insakto nga materials. Ang atong pasabutan sa materials siguro kining pulong sa Ginoo nga nagpalig-o nato sa ato ang kinabuhi Kristohanon. Insakto nga material ang Bible ra gyud.
Wa na tayo laing gidugang, wa ta nagtuon diri og libro sa Mormons. Wa ta nagtuon diri anang magasin sa Watchtower. O wa ta nagtuon diri pasugo sa iglesia. Very weak man nga material, wa man nay klaro. Wa ta nagtuon og libro ni Muhammad. Ang atong gituon-an pulong gyud ni Ginoong Hesus, wa na gyud lain. And kanang mga disciples nga nagsulat sa Bible, sila mismo nakakita sa Ginoo. O na yung unana ka-accurate ang Bible. Sahay na yung mga pilosopo nga tao, no? Ha? Diya, wali-wali. Bible mo diya, marabong nakakita mo sa Ginoo. Kini nga mong gitunan nga Bible, ang nagsulat ani, nakakita sila sa Ginoo. Wala lagi ko kita sa Ginoo, pero sila nagkakita man, manang mutuo ko nila. Mana bitaw ng mga pilosopo, no? Wa ko na nakakita sa Ginoo. Pero naay nakakita, gisulat nila ang lang nakita mo ning Bible. Pero kung atong gamiton nga materials, dili Bible, samar ko nga ang atong material gigamit sa balay, kahoy, balili, tuod. Ang ana, no? Ma-compare na to nga kung magtukod ta og balay then made of kahoy or di ba mga uhot o nipa, mas dali gyud siya maguba kaysa simento, no? Mas dali gyud. Ma-compare gyud nato ang atong kinabuhi nga Kristiyanon kung tukuron na to sa Bible, sa pulong sa Ginoo, insakto gyud nga materials. Insakto gyud nga pamaagi, pinaagi gyud sa prayer, dili sa worldly nga paagi. Kana bitong ato gyud iampo ang atong pagtubong Kristohanon. Dili kay ipaagi nato og bibo-bibo. Kaning mag-concert ta diri aron ganahan ko ta ba? No? Dili ngunana di man na makalig-on, weak man kay nga materials. Siguro daghan siguro mo simba nato mga hilig o mga concert. Ang pangutana mo tubo mo lig-on ba sila? Sig mora lahi ra pod ilang giapas. Di ba ka mo kuanta diri kanang manghatag tag bugas, no? Unay paagi ron. Nimba gid sila. May daotan na, no? Pero insakto gyud paagi nga iampo nato sa Ginoo. Dayon pulong ra gyud sa Ginoo atong itudlo. O ginay makapalig-on. Wala na laing mga extra nato. Kanang ubang mga games nato diya kuan ra na gud sa mga batan-on ra man na kay laayan mo kung ng batan-on og walay games. Pero di na mo itong gisaligan sa pagpatubo spiritually. Naay comparison rin ang gold or silver, precious stones, permanente, nindot, ako og bili, then materials nga di maayo, temporary, bati, no? Sa spiritual aspect niya, spiritual aspect ba? Naay spiritual nga meaning ani. Sa spiritual nga meaning. So, of course, there is kalibutan, temporary ra magyud ta, no? Lumalabay ra magyud ta. Way daotan na nga may problema nga magtukod tag balay diri. Ang temporary ra magyud, no? Pero sa atong kinabuhing espiritual dapat pang permanente na. No, sa ato ang physical nga kuan balay temporary way problema pero sa kinabuhing espiritual pang permanente ato gyud gibasa ang pulong sa Ginoo. Kay sama ra nga gitukod nato atong kinabuhi sa nindot nga materialis. Okay, ang buhat nga tagsa-tagsa igapadayag kay ipahayag kini sa adlaw. Kay pinaagi sa kalayo kini igapadayag. Sulayan kuno sa kalayo ang atong mga buhat. Ang atong mga trabaho, ang atong pagpangalagad sa Ginoo suwayan sa kalayo.
Then kung atong gigamit nga materials masunog, wala gyud, wa gyud mapupho nato. Higit magdugay. Pero gigamit nga materials, bato, bulawan, silver, ang kalayo dili makaguba ana. Dili makaguba. So nagsulti na sa atong kinabuhi nga kung na may mga pagsulay sa atong kinabuhing Kristohanon na paghihapon ta, nagbarog gihapon ta. Kay niingon ta nga akong foundation si Jesus Christ. Ang akong gigamit nga materials sa pagtukod sa akong kinabuhi ang pulong sa Ginoo mo akong gisaligan. No, sa akong pagsimba tungod na sa Ginoo, tungod na sa iyang pulong. Wala akong nagsimba lang aron mahimuot ang tao. Kaya kung kana atong hinungdan bitaw, o ang tao nga atong ipahimuot, di na mahimuot, di na kita mo simba. Okay, nag-away na, nagbikil na. Muna, di na ka mo simba. Pero, tungod kay di man tao atong rason, Ginoo man, padayon gyapon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Muna ipasabot ra bisag na ay mga pagsulay, nagpabilintang ni barog diha sa Ginoo. Kaya di masunog ang bulawan, di masunog ang silver. Yung pa sa verse 14, nga makadawat og tumbas. Makadawat kita og tumbas. Oy, reward. So, sa may punto nato diri nga, pumalagat kita sa Dios, kinahanglan dili tungod sa tao, ha? Dili tungod sa kagwapo sa atong simbahan. Komportable, dili ngunana. Nakabase gyud ni Kristo. Kaya sa una ra panahon ang ilang simbahan naa sa balay, ang uban daplin sa suba, ang uban sa forest sila magsimba, dili gyud komportable. Pero anong dasig man sila? Kay dili mao na ilang giapas ang comfort. Ang giapas nila nga malipay ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Sa verse 16, ingon diri wa ba mo mahibalo nga kamo templo sa Dios. Mga templo sa Dios ang mga Kristohanon. Kita, ang atong lawas templo sa Dios. Building ta sa Ginoo. Nagpuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. So muna nga atimanon nato ang atong kaugalingon, atong lawas. Muna kita kung ang atong kaugalingon, yatiman nato sabutan na nalipay ang Dios kay ang atong templo nindot. Kung sa may makapahugaw sa templo, mga sala, fornication, kana adultery, na tanduay, sigarilyo, templo ko na sa Ginoo ning atong lawas, dili gyud abusaran. Amot apil ng kape, dili. Ya, lang i-apil kay daghan kay mga pihay diri. Di man na makahugaw sa urang kape. Nara mga tanduay, kahugaw sa lawas. Ati man nun, dili abusaran, kay templo man, templo sa Dios. Nagpuyo ang Dios kanato. Kung mag-gather kita, mag-worship kita, ang Ginoo naa sa atong presensya. Pero kung wala ta diri, siyempre wala po presensya si Ginoo diri, no? Pasabot ba special nga presence sa Ginoo. Hindi balik. Doon na special nga presence kung naata. Dili ta pareha sa uban nga murag kulto ba, no? Nga huy, ayaw mo pagdagandagan di simbahan, magabaan ginong simbahan ra ba na? Kaning simbahan, building ra man ni. Ang tinuod nga templo sa Ginoo kita. Ang kita. Pero siyempre, badlongon po na itong mga bata magdagandagan ha, kung magsimba. Kaya lingog-ngog. Kunya na pagdagandagan na pag magsimba. Uy, ayaw mo pagdula di simbahan ra ba na? Kita mo ay templo, kita mo ay dapat magkinabuhi nga balaan sa tubangan sa Ginoo.
Dili ta maghuna-huna nga kining building balaan. Kita mo'y balaan. Ingon diha sa verse 16. Kung may tao maglaglag sa templo sa Dios, ang Dios maglaglag kaniya. Kaya ang templo sa Dios balaan. Balaan. Sa verse 18 paingon sa 20, nagisgot ka na sa kaalam na pod. Kaalam. Ang sakto nga foundation, sakto nga materialis gigamit sa atong pagtubo nga Kristohanon, pulong gyud sa Ginoo. Wala na lain. Dayon ginamit gyud ang kaalam, ginamit nga ang kaalam nga hinatag sa Ginoo, dili kaalam nga tawhanon. Nindot ni magsimba ta kay makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Kay makapaminaw ta sa kaalam nga langit nun. Dili na ang kaalam nga tawhanon. Kung na kay problema, matambagan ka sa insakto. Dili kay dito ka magpatambag sa tawhanon nga mga magtatambag. Kung na kay kontra ang tambag sa mga tao, sukli na, gagara lang na siya. Mo na itambag, you know? Pero sa ato magpatambag, pailob lang. Mantay laing tambag, pailob. Mantay nagtambag og sukol, away. O wata nagtambag nga hinambugay ta. Mga balusin na o kwan. Pahambog. Tanawon sa iyang reaksyon. Grabe no, ato kuyaw kay tagtambag. Pasuya agyo na siya gayo. Grabe ba? Pasuya agyo na siya gayo. Tawhanon nga wisdom, tawhanon nga kaalam. Pero sa ato ang paagi, Dios nun nga pamaagi. Sa Dios nun nga pamaagi, dili pag ginambo, kundi pagpaubos. Kundi pag-ampo, pinaagi sa pag-ampo. Kung natay kaaway, ang tambag sa Ginoo, ang sa Dios ra ang panimalus, dili ato. Then pagpaubos, pailob, ay pag-alagad sa Ginoo. Kung namin ngon, kapoy na kaya kuda, kapoy, atong tambag padayon lang sa pag-alagad sa Ginoo. Di kay kapoy, di ka gidawg-dawg, di ka di hawa di ay. Habig tambag. Anak gina, atong tubagon anak gina, no? Anak gina, kapoy gina mga alagad ta sa Ginoo. Padayon lang, agi katuyuan ng Ginoo anak. Ay mo kinabuhi. Sa verse 21, ingon diri wala busa, wala bisan kinsa nga maghimaya sa mga tao. Mo ni ang point ni Apostle Paul nga walay tao nga pasigarbo ba. Ang atong goal mahimaya gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga bisan si Apollo, kung si Sipas, Pablo, kung ang kalibutan, kung ang kinabuhi, kung ang kamatayon, kung ang butang karon, kung ang mga butang nga palabuton, ang tanan inyo man. So kanang sabutan ni nga ang tanan ato nga spiritual speaking, kita nga mga anak sa Ginoo na magyud nato tanan. Tinuod lang. Hana nato tanan. Kung naangko nato si Ginoong Hesus, naangko na nato ang tanan. Naka-inherit na ta sa eternal nga treasure, eternal nga bahandi sa Ginoo. Bahala nga diri sa kalibutan wala ta kay biyaan naman nato ni nigabot nato sa puluyanan sa Ginoo. Naana nato ang tanan. Ang tanan inyo man. Og kamo iya ni Kristo. Og si Kristo iya sa Dios. Iya ta ni Kristo. Si Kristo mao'y tag-iya natong tanan. Summarize na to. Bisan asa pa ta nga simbahan, basta kay ang simbahan, luwas ang mga tao, nagtudlo sa pulong sa Ginoo, matinud-anon diya sa paglakaw nga Kristohanon, iya na ni Kristo. Bahala kung sa pa'y karatula sa iyahang simbahan.
iya ni Kristo. Atong isipon nga igsuon diha sa Ginoo. Bahalag natay differences sa mga ginagmay nga mga butang, minor nga mga butang. Kay iya kitang tanan ni Kristo. Magamay og madako ang atong simbahan, maura na gihapon. Mga tao mo kod ganahan og ano, dako nga simbahan no. Ingon pa nila, nindot ni direta magsimba sa dako nga simbahan kay ron. Napo tay garbo gamay ba? Selfie ta simbahan nindot dako. Mao na diha ang nahimaya, di na si Kristo. Panghinambog na mga basig matinta kas paghinambog sa mga material nga mga butang. So magabay o mga dako nga simbahan ang atong ipasidunggan ang Ginoo ra gyud, dili ang atong garbo. So, sa atong pagsimba kinsa gani atong apson, si Kristo gyud ang atong apson, ha, si Kristo. Anong niya ka diri simbahan tungod ni Kristo? Dili kay pugos ra ko o maikog mugod ko, no? Or ipabilib na ko ba nga wa jud koy absent. Ayo ana nga kuan rason. Parihata sa mga Kristohanon tong una nga dasig gihapon kayo, dasig. Dasig bisan nagkalisod, bisan way klarong tigumanan, bisan gipanglutos, dasig tungod kay ilahang motibo si Kristo man. Pagpahimuot man ni Kristo, dili ang ilang kaugalingong dungog or comfort ng kahayahay sa kinabuhi. Kung dili si Kristo, kay silang tanan iya ni Kristo, kita iya ni Kristo, kitang tanan iya ni Kristo. So, ang atong purpose is mag-glorify gyud ang Ginoo. Okay, kung dili gani si Kristo atong motibo, sa may tabo, dili ta magdugay. Dili ta magdugay. Pila ra ka adlaw, pila ka bulan pa ka, mawala ra ta. Sa pagalagad si Ginoo, mawala ra ta. Tungod kay dili si Kristo atong hinungdan. Ang bisa ng atong buluhaton sa soul winning. Ang atong buluhaton sa soul winning, gibuhat nato na tungod gihapon ni Kristo, tungod sa iyahang pulong, sa iyahang sugo nato. Nga ingon si Kristo nga, go and make disciples. Wala siya nag-ingon nga, lakaw lang ta, mga taglag trucks, okay na, wala Ingon diha, make disciples. Pasabot na lang make disciples. Apila lang mga hatag o mga balasahon, mga trucks. Dayon pagkuman, ay mudawar si Ginoo, balikan, kay tudluan nato sa pulong sa Ginoo, mo na make disciples. Kaya may mga tao nga willing mudawar sa Ginoo, willing magpatudlo. Ang pasagdahan nato to. Karong hapon, yan po nato ang atong pagbalik sa karumatan. Kaya nakaadto mi sila hang kuan di ay lang doy nga na simson kaloy no. Ang evangelist no naka Bible study mi didto. Siyang silingan pod no, ilang silingan nga willing pod kaayo namati sa pulong sa Ginoo dayon. Gusto pod magpa Bible study. Siyempre atong tagaag panahon. Bahala og daghang taog hinahimo, bisita, pero tagaan natong panahon kay sugo man sa Ginoo. Kay kung bitaw ang atong motibo, ato ning buhaton kay kuan ta ba kanang atong i-post Facebook ba, selfie, mga tagtag track. Sige ta magdugay ana nga motibo. Aron malipay po mga tao nato, pakita na to ba malipay ang mga Kristiyano na nagsulwi di na mao. Kristo gyud, balag wa tay picture. No, sahay. Uy, picture picture ba nga nagsulwining ta. No, sahay nga na pero balag wa tay picture Balag wa tawo nakabalo nakakita nato. Padayon ta kay si Kristo may gaingon. Si Kristo may gaingon. Muna, iyata ni Kristo. Ang atong goals kinabuhi, pagpahimuot ni Kristo nga mao'y tag-iya nato. Si Kristo iya sa Dios.
talagtod kita iya sa Dios. Gampo kita, salamat Ginoo sa pagtuon sa 1 Corinthians. Salamat sa mga suunan nga niya dinhi karon. Salamat Ginoo sa imong gihatag kanamo nga kaalam nga sabda ng mensahe ug tabangi mi tagay mi kusog nga ma-apply kini sa among kinabuhi. Natugyan namo Ginoo ang ang buluhaton unya. Mo natugyan Ginoo nga makabalik mi dito sa karumatan. Follow up Ginoo mga nawalihan. Matagi mi sa safety and protection o sa provision sa mga gikinahanglan namo Ginoo. Bless mo tagusa. Panalangini kami amahan. Silo kami sa mga sala nga nahimo, dawata mong pagsimba o mga pagdayo Ginoo. In Jesus name, amen. Mag-awit ta sa hinapos nga pag-awit. Pabilin kanunay. May kalinang hingpit, ready, see. May kalinang hingpit, niyaning dughan ko, kalinaw nga di mawala. Bisan pa og libutan kung sa pagsulay, magpabilin ang kalinaw niya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay sa pagtuo. Dili ko niya taligan, ko'y nagsaad siya. Di ko niya taligan, o biyaan. Dawang kalibutan, nag-aawit niya sa kalinaw nga ng kunkun. Iyang agikuha ang tanong kasubo, ang kalinaw gipuli niya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay pagtuo.
dili ko niya taligdan, ko'y nagsod siya. Di ko niya taligdan, o biyaan. Lumalabay tiig, akong kinabuhi, ninyo tangagi ko'y anko. Ug sa adlaw niya, nga mubalik sa himaya, ako dadonya. O bilin kanunay sa Ginoo. O bilin sa pagtuo. Dili ko niya taligdan, ko'y nagsod siya. Di ko niya taligdan, o biyaan. Nindog ta, ito na yung close pagampo. Itong yun si Brad Junjun. Close sa prayer. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above ye heavenly hosts. God bless everyone.